Oh, asa na? Huwag kang lapit, ani. Ihaw natin. Ha? Ayaw lagi. Naik ko na, nailana. Hala. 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 Bago pa. Bago pa ni aglugas ka mo. Kaya nailana, hugas. Sila na. Hala. Lana. Hala. Uy. Nabot tayo sila iklis din. Bago pa na siguro nakasod na. Bago pa siya nakasod. Ay, si Papa ba? Kaprit. Ah! Bago ka! Ako pa yung... At saka pa kabaka ganyan. Doon sa mo siya to. Kana. Kasupot yun. Sa loob? Sa labas? Hala ka! Ay, lapot. Ah! Nasa luusod siya? Nasa lapit? Sa kilid. Wala ka kita day. Wala po mo tinapot. Eh, ganyan. Isa ko dagang gisi. Wah, nasa sa CR. Ano yung sila na? Mama ak lan eh. Uy, pangunaw. Ay, pangunaw ito. Nawag. Nay ko day. Nay ko anday. Nay ko na day. Ha? Uy po. Ay! Naman ko sige ka ba? Bapa mga on mo. Acho pa maakas si Jojo naligo gani ha. Ilabay na naman. Hoy, sunog ka to. Sunugan to pa kay makita ang mama ato.